Di kabiliban karon ang katakos ug talento ni ining grupo sa mga bata nga may porma og banda aron ipaambit ang ilang gugma sa musika. Atong sayran ang mga batang bisdak nga istorya pinaagi sa report ni Mark Reggie Abella. Mapa-headbang gyud ka samtang nagtanaw og naminaw sa pusundayag nining usa ka banda gikan sa Dakbayan sa Subo. Magtuo ka nga eksperyensado og mga idara na ang nagtukar sa maong banda. Apan, sila di ay ang small but terrible nga banda nga nag-edad og 10 ngadto na sa 12 anyos. Gitawag nila ang ilang grupo nga The Next Episode nga gilangkuban nilang Bryle, Sam, Nisha ug Ira. Silang vocalist o guitarist nga si Ira na umol ang ilang banda sa dihang. So good kay ang banda kung nato silang Bryle ug yung papa niya ni sa Samsung's Bistro. Nato jamming diri sa Samsung's kanang kuan mo to si Bryle nakatutok og gitara. Nya nagkanay bagoan sila jam niya nagakuan si Samsung mo to ni tabay pud sa anang hapak-hapak. Sawa damha nga panagtagbo sud sa usa ka resto bar, nagkahiusa sila nga magtukod og banda. Apan, bisan pa man sa ilang kabisi sa pagtukar matag gabi, wala nila pasagdi ang ilang pag-eskwela. Kauban si Clarence Gabutin, Marco G. Abella. Balitang Bisdak.